Karon sa among mga pag-ampo, Lord, ikay mapuno nining tanan. Inaside kami, O Diyos, nga walay usa ka namo, Ginoo, nga responsable sa among kaugalingon, kundi ikaw ang responsable din kanamo, naghatag sa imong kinabuhi aron kaming tanan gumuto kanimo maluwas. So tabangi kaming tanan o kanya naami tinuod nga relasyon dia kanimo. Hallelujah, na personal nga relasyon dia kanimo kay mao kanay pinaka-importante, Ginoo, nga buhaton sa tao dia nimo, Lord, ang pagbalik loob niya, Ginoo, pagbalik nimo. Hallelujah, nga di mo talikod kanimo, Ginoo. Salamat, Ginoong Hesus. Mutangi bagong espiritu ang imong mga kanakan, Lord God. Padamguha mga tigulang, Lord, ang mga patanunan pasultiya, Ginoo, sa imong mga nagkalain-lain nga pinulungan kay mo kanay imong sabi sa libro ni Joel. Aron, Ginoo, mga kapatanunan maabli ang ilang alimpatakan, maabli lang mga mata. Ikasagaran ka mga batanon, Ginoo, pagkatapulan na lang, Lord. Kastilan, Lord, salamat yapon, Lord, kinaaka nga mubadlong kanila. Naaka mutultol kanila sa insakto nga dalan. Naaka nga among kasaligan, kasandigan sa tanang panahon, kasumbungan sa among mga problema.